Usa ka 36 anyos kainahan patay human siya gidunggab sa silingang babae kinsa usa-usab kainahan tungod sa giyong away sa ilang maanak sa pakisusi na sirens ka pulisan nga igsuon sa 29 anyos nga suspect ang kapuyo sa biktima og dugol ra ang ilahang mga balay ang duroha matud pa aduna nay kasungian kaniadto apan niadtong June 12 sa hapon subling nagkalalis tungod lang sa mga anak matud pa aduna gisulti nga bati nga pulong ang biktima ngadto sa suspitsado og tungod sa kalagot gidunggab ang biktima kinsa na igo sa wang dughan daling gidala sa ospital ang biktima apan namatay human sa tulog ka oras. Kasong murder ang ipasakab patok sa suspitsado.